Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko sa pangan nga Deli, hingkod ang pangidaron, adunay live-in og tulo ka mga anak. Tagua lang ang kompleto na kong address sa Southern Leyte. Punto legal kini akong suliran. Kabahin kini aning pag-apil-apil na ko aning online loan. Aron inyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Uy, Miss Wa! Hala, ikaw ni! Hala ka miswa, uy, ikaw sabni! Hala ka gwapa naman gud nimo, uy! Ug daghan pagid kay kag alahas. Ay, nakaluag-luag gamay, kay naka-abroad man. Ikaw, uy, kumusta naman ka, uy? Hala nyo, murag nagpadadyo kas imong gibati. Tanawa ka ra ay, nagdaster-daster ka naman lang. Sing pamangko ang imong buhok. Hala, ay pada, uy. Unta, iplansya ng imong buhok, kay magka-mature doon ng buhag-hag buhok, good. Magpariban ka, uy. Paribat mauri, uy. Halos, wa naman gani may palit og bugas niya. Riban-riban pa hinuon ko. Ay, sus, ginoo ko. Kagwapa ni mo sa high school pa ta. Ilugan kas mga gwapo na tong classmates ug schoolmates. Naunsa na magkaroon dyan? Ano nangyari? Ay, unsa man si artihan akong naaramang kusbay, uy. Gabantay ramang ko sa akong mga anak. Maudi ay. Pila may anak ni mo doon? 3 na taon ka buok buyag. Ay, mausa di ay. Uy, biswa. Lahi ragyod tang mga asawa ko na atay kita nga ato. Kay makapalit man tag ika-maintain sa atong kaarte. Kay kung magsalig ta sa kita sa atong bana na maikog ta mo gastos ilang kwarta, uy. Labi na sasama ni mo. Niingon ka nga, maglisod man mo palit og bugas. Kay ako raman sa taong ba na laging naninguha, miswa, uy. Uy, abroad, uy. Ha? Siya, uy, umataon ko ikagastuhan ng pang-apply sa abroad, uy. Makagasto ka ko, ana? Tabangan ti kag pangita og imong agency nga makatabang nimo. Kay na may mga agency good nga sila sa ang mugasto. Sila yung mugasto sa tanan nga imong gikinahanglan. Tinuod? Lagi miswa. Tanan ilang gasto pag-process nimo sa imong mga requirements. Ako sa Manila ko nag-process sa una. Libre among pag-stay dito. Pagkaon, tubig, kuryente, hastang plite. Hala, mao ba? Uy, sige, miswa, tabangi ko maka-abroad. Ha? Abroad ka? Sige, nalit. Para ramasap ni natog sa mga bata, good. Kay, di na madang atong sitwasyon nito, uy. Kisod na kay ta. Tanang napundar-pundar biya nato, no? Gubat tanan tungod sa bagyong udit. Wa pagyud ta makabangon. Nya, kisa may butabang nimo. Akong amika. Classmate ako sa una sa high school pa ko. Tabangan ko niyang makakita og agency nga libre ang tanang pag-process sa mga papeles abroad. Siya na ko na'y bahala sa tanang mga gastuhan nako hasta sa plitin ako sa Manila. Og adto na ko star sa agency sa Manila og libre tanan. Ay. Ikaw. Ganahan ka magikam abroad. Lit, salamat, Lit. Mangandam na ko alang sa akong paglargas Manila, Lit, ha? Aron pag-process akong mga papeles. Sino may sabi na libre lahat dito, miss? Ha? Hindi pala libre, miss. Sabi ng kaibigan ko. Ibang agency siguro yun, miss. Pero dito sa amin, hindi po libre lahat. Pag-stay mo lang dito ang libre. Tubig, kuryente, bigas. Pero ulam at pamasahin mo sa pag-process, sa'yo na yon. Ha? Nahinaya kog larga sa Manila aron sa pag-process sa mga papeles para abroad. Nagtuo kong libre tanan tong agency nga gi-recommend sa akong amiga. Apan dili man di ay. Maong kay nahinayak naman ko. Naa naman gid ko sa Manila. Maong gipadayon ko na lang ang pag-process sa akong mga papeles para abroad. Kay nasugdan naman ako. Ang akong ka-live-in ang magsigi og padana kog allowance. Unya, Pasensya na gid, Daydel. Pasensya na gid kayo, mura ganay. Mapadana ko ni mo ron. Api kisab ko diri. Kay naibabaya ka. Ang mga bata. nagkasabot ulit. Sige lang. Igo-igoon lang ni nako. Libre man sad mi bugas. Daginutong lang nako ni para sudan ang pagpamasahin nako. Palit lang siguro kog patis para sudan nako panagsa. Hahay.
Kado lagi milaga gikadihag ato eh. Sige na lang gud. Uy, ni ana man gyud ni. Umanon ko na lang gyud ni. Kay nasugdan naman gyud ni nako. Ug ang akong passport tuan na ba sa agency. Unsa? Maong humanon ko na lang gyud ni Lit. Kay nakagasto-gasto na ba yata. Ug nahago na sab ko diri uy. Sige na ha, kay mag-claim na ko sa imong gipadana ko. Kay may lakon pa baya ko nga angay i-process. Ay, walang git ko'y pamiliti eh. Oh, sige na. Amping das Manila. Sige Lit, kamusta diha? Amping mos mga bata. Hapit naman sa mahurot ng gipadahang dito na kong kwarta para allowance na ko eh. Maikog na kong muhangyo niya. Kay basinog ang mga bata na iyang gitipid dito sa kaon. Unsa kaon? So ayan ako loan nang nakita na ko nga pahibaw sa Facebook nga online loan no? Hala na, suwayan ko na. Aron may magamit-gamit ko din sa Manila. Online loan? O, dong Lit. Nakautang ko ana eh. Maunga na ko mangayo ni mo. Kay may nagamit-gamit naman ko diri sa Manila. Oh, ampi man akong din kag kwarta kay wala man kay upangayo na ko. Pero mausad lagi dong uy. Inigjuan ni. Asa man taon ka ako gikabayan. Kay basig madugay pa ko diri sa Manila. Unsa? Patay na dyan ko ani. Nagsige na sa text na ko ning giutangan ako nga online loan. Nagsige na og paningin lako. Kay wa ko makabayad sa ilang tagal o due date. Nagsige pa gyud ra ba ning interest matag adlaw nga wa ko makabayad. Basahon ko na sab ning ilang text eh. Oh. Unsa naman ning text nila nako? Gihulga naman nila apil ang akong pamilya. Nahadlok na ko aning utang nako sa online loan. Kay puguso kayo silang maningin lako. Ug gihulga na nila og apil ang akong pamilya. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, bahin sa mong agency, ning bag-o lang, gingnan kong pabayron sa gasto sa accommodation sa 4 ka buwan kong standby kung dili ko madayon og larga. Gusto bang agency? Ikaduhang pangutana, unsa may akong buhaton aron nga dili ko lisod-lisoron sa agency sa pagkuha sa akong passport. Kay muuli na lang unta ko sa amo. Kay hangtod karon, wa pa man gid ko makalarga. Ikatulong pangutana, kining online loan nga matag adlaw ang interest. Makatarunganon pa bagod ni? Manghulga naman gud sila apil ng akong pamilya kay wa kuno ko makabayad. Ikaupat og katapusan. Unsa may buhaton ako aning online loan? Dili na ko makatug og usahay, makahuna-huna na lang kog hikog tungod aning ilang ipang message nako. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Deli. Suliran 178. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karon ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto, legal, personal, emotional nga mga pangutana, mga problema sa mga broken-hearted, sa mga gamaoy, sa mga nagkaproblema sa ilang karelasyon, sa ilang crush, sa mga gi-ghosting, sa gi-block, wa gisin. Hala, maminaw na lang ta sa ato ang drama karong adlaw o sa to ang tambag, no? Sige lang, basin ugma, tubagon na ka, og dili, ay mangita, taglain, oy, ngano magmok-mok man, be, may pag-ipadana ninyong inyong swat sa suliran_612 at yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Guys, I hope nga matag adlaw lain-laing drama man ang ato ang mapaminaw sa kahanginan. I hope nga naagid mo yung makutlo na pagtulunan kay amuag yung tinguha no nga di ra mo malingaw sa drama nga naay problemang uban
uban magkatawata, uy, dili na tungod ana ha. Ang ato ang purpose dili lang pag-entertain ninyo, no? But also no nga makat-on mo, ma-inspire mo, no nga madasig mo, mabuhian mo dugo nga ay kaya na din nako akong problema. Uy, katugay letter sender ganina sa drama nga gitambagang Attorney Elaine, mas grabe pa man tong iyang problema. Kaning ako kaya ra ni nako. So ingon ana na, and I am very grateful. Thank you kaayo sa tanan nga padayon nga naminaw kung asa mo, no, Luzon, Visayas, Mindanao, sipa kaita ang mga naas gawas nga maminaw pinaagi sa ato ang DYHP RMN Cebu nga Facebook account. Pasalamat kaayo mininyo. We are very grateful and thankful sa inyong padayon nga pagsuporta, pagsubaybay, pagpaminaw sa ato ang programa. No, mabuhi mo. God bless you. Thank you kaayo. Kami maningkamot mi nga amo pang paninduton, no, ang amo ang mahatag nga drama og tambag ninyo. Shout out also of course ato ang mga artista sa kahanginan, ang ato ang producer, director, scriptwriter, lineman, spinner ug tanan nga nag-compose sa production center nato. Mas lisod ng ilahang trabaho kaysa nako ug ang Dr. Obra. Kay kami makapaminaw naman mi diritsus drama. Kamo naminaw na mo. Unya muhatag na lang kog tubag. Tubagon na lang nako ang mga pangutanas ato ang letter sender. Sila kay magdrama, mag-record, mag-roleplay pag drama. Unya di baya lalim. Mahimo artista sa radyo. Kay ngano, steer baya gyud nimo ang senses sa naminaw. May manang TV kay makita man nimo inig sagpa. Makita man nimo inig hilak ni tuong luha ang kanis drama di baya, no? So lisod mahimong artista. So shout out sa tanan sa mga artista sa DYHP RMN nong production center. Greetings kang Bodex Jimenez, Sally Alfante, Marian Antipuesto, Nen Pacquiao, Manatum Juarez. Hello also to Ma'am Jacqueline Tigbao, shout out to you, no, from Calatrava, Negros Occidental. Ingon po niya shout out sa akong self, Attorney Elaine, nga always naminaw sa DYHP, labi na sa kini ang akong suliran. Ug kang Attorney Rofil from Baclayon, Bohol, si Ma'am Elsie Bayod Lipio, no? Just message lang mo guys, kay ako ginang basahon, no? I will puli-pulihan ni nato ang kaning mga mang-comment, no? Unya, hold on, kinsa pa man ni si Helen Ernesto, hello. Pa-shout out naman, taga Ilog, Opao, Mandaue City. Hello ninyo sa mga taga Ilog, Opao, Mandaue City, especially kang Ma'am Rose at Chongwa Cancer Center. Hello to you, Ma'am Helen Ernesto. Okay, si Sultan Phil, usay dito kuan sa mga panganin nyo. Also to Edna Gador Getes, hi ma'am. Also to June Kalami Ugarte, Rene. Tito Rene Gabales, hi. Di na sa Patupat. Hi, hello also to Jemco Kantita, hi. Kumusta mong tanan din ha? Hope magkita-kita ta balik pohon. Si Eliezer Arnejo, hello sir. Also kang Quetara Onalera Chenita. Hello, sending love to you too. Man siya musulting asa, but hello ma'am, thank you kaayo. Now, letter sender na to karong adlaw kay si Deli. Adunay ka live-in, tulo ka anak. Di na to isulti ang iyahang address, kay mo ni iyahang hangyo. Kani kay nag-apil-apil ning online loan. Kanang mga naauso na ron ha, kanang mag-group chat mo, no, himuong messenger, or i-appeal ka sa group, kanang sa page, no, unya, kanang inganyohon mo maski unsa lang, dawat-dawat, utang, kanang palargahon mo, sama ani karon sa aran mo, nya, dagko kintahay kaayog, kanang interest nga mabalik, usay palamian pa mo, sa sugod, pak, double your money, man kataod-taod magkanam nagkalami diha na nananglaay diha guys. Now una niyang pangutana, bahin sa iyahang agency ning bag-o lang giingnan kuno siyang pabayron sa gasto sa accommodation sa 4 ka buwan niyang standby kung dili siya mudayon og larga. Husto ba ang agency? Now kung naanay gi usahay good ang agency, labaw na kung pananglitan aware sila nga ang kanang mga gusto mo larga god wa pay kwarta, appeal na sa ilahang offer or ilahang scheme nga mo advance usa sila.
Pero, unya, i-deduct nga, no, kay total inigsweldo or kanang madawat na mo, no, based on fees sa katong mga muhire ninyo pohon dito sa gawas. Inana na siya, I'm not saying it's illegal so long as klaro ang inyong kasabutan o ang agency na inyong kasturya accredited o registrado sa POEA. Dili mo magpataka og sud og agency kung wa ninyo susiha in town ang papilis o mga permit ana dito sa mga government agencies kay giregulate man gud na sila, no? So depende sa kontrata nga imuhang permahan. Of course, kung di man gud kamo dayon, of course og larga unya wa sila sa, no, nakagasto man sila, so angay sa gyud nga bayran sila, no, for the cost kay investment sila nimo. Ikaduhang pangutana, unsa man ang akong buhaton aron nga dili ko lisod-lisoron sa agency sa pagkuha sa akong passport kay muli na lang unta ko sa amo kay hangtod karon wala pa man ko kalarga. You go to POEA kung pananglitan man gani nga wa pa ka kalarga because di po na nila pwede i-keep ang imuhang passport, no? So adto sa POEA, adto sa ahensya din para makuha na lang nimo imong passport kay mahusay mo, no, kung unsaon na nila nga ilang pasaad mao niya wa man pud sila nakahatuman, no? Ikatulong pangutana, kaning online loan nga matag adlaw ang interes, makatarunganon bagud ni, manghulga manggud sila, apil na sa ako ang pamilya kay wala makabayad. Now, kanang mga online loan modus kanang kuan gud na sila bogus, no? Grabe kay mga modus ang mga tao ana para lang to entice. Now, wa ko mag-ingon nga illegal ni, pero di gud na kasaligan unya wa ra ba tay usury law ang atong saligan ana kay aware man ka ngayon ana kadako ang interes sa katupang panahon nga nang huwam ka unless giilad ka, ha? Pero kung klaro pagsugod pa lang nga mauni ang interes matag buwan nga imuhang bayran or matag adlaw unya nangutang gihapon ka, di gud ka kanigar sa liability. Dili ka kaingon nga bugat naman kayo, di na lang ko o dili na pwede. Kay katong mga panahon na aware man ka kung wa na nila gitago nimo. Pero wa ka pahibaw or naay mga hidden charges, hidden interest aka nailad na. Dili pud na siya pwede. Muna guys, at that time kibaw ko nga usahay gipit kay ta. Unya at that time no nga nanginahanglan ta dili gyud in town pwede nga mingon tag bahala na nga kung later on diha ta mo reklamo. Kay dili ba na ingon nga mo reklamo ta kay nagipit na ta in the future nga nakapahimos na pud ta. No, we have to be very careful. Di ta mo patakag loan, di ta mo pakataka pud og pangutang labi na sa kanang mga ingon-ani nga scheme nga mga modus kay kita nagahapoy magproblema in the future. Sunod niyang pangutana katapusan, unsa may buhaton nako aning akong online loan, dili nako makatulog og unahay usahay makahuna-una na lang kog hoy hikog tungod na lang sa ilang gipang message nako i-block na lang ka na ngano di ay kahasol ba pero dong in town maluoy ka sa imong pamilya ngano gud in town maghikog ka kalami rang mabuhi tungod lang kay nakay utang ani dong day why na prisos utang, ha? Mao gud na kung wala ka nag-issue check wa ka nangilad no wa nimo giilad ang katong nagpautang nimo basin ikaw pagani mo giilad ayaw in town pahimongte ang imong kaugalingon tungod lang kay nakautang ka no pasagdi na sila kay kung naa sa jud sila sakto og igong rason bakiha sila no mukiha sila di man ka mapriso ana no ayaw nagpaapikar ana suryahi sila nga hinahinayan ta mo bayad pero ayaw ko hulgaa no kay kung sobra na po ng ilang panghulga nimo pwede naman po ikay mukihag mo reklamo nila, ha? Ayaw gyud in town pag unahon nagdautan sa imong kaugalingon tungod kay naatay mga problema sama sa akong gingon ninyo dasig lang padayon lang mahuman rani lami ra gyud gihapon guys ang mabuhi, ha? Mga suking tigpaminaw hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.